Gipatawag sa konseho sa City of Mati pinaagi sa buhatan ni Mati City Councilor J.R. Pang, Committee Chairperson sa Trade, Commerce and Industry, ang tag-iya og management sa usa ka hardware nga nahimutang sa Barangay Matiao, City of Mati, human kini gireklamo ni Mati City Councilor Raul M. Anopuesto nga wala mihatag og refund sa gipamalit nga mga materyales sa naasoy nga local official kaniadtong nilabayng adlaw atol sa iyang privilege speech sa first regular session sa 8 City Council imbukada karong tuiga. Gisaysay ni Mati City Councilor Anopuesto nga iyang gipamalihog ang iyang staff nga mamalit og mga materyales alang sa purok solar project sa iyang buhatan sa Ross Build and Save Hardware nga nahimutang sa Barangay Matiao, City of Mati, og human nagbayad og kantidad nga 5,055 pesos ang iyang staff para sa maong mga materyales og usa ka flat bar iron ang naasoy nga hardware tungod kay nahutdan kini og stocks apan bisan pa man niini kompleto gihapon ang gisingil nga bayad nga makita sa giisyong resibo sa maong hardware. Gidugang pa ni Anopuesto nga sa dihang magpa-refund na lamang ang iyang staff sa sobrang kantidad nga gibayad alang sa kulang nga flat bar, dili matud pa musugot ang staff sa hardware nga iuli ang sobra sa nabayad nga kwarta sa materyales sa maong transaksyon nga nagbalor og 138 pesos apan gusto nini nga ilisa na lamang og laing item. Tungod sa maong panghitabo, personal nga miadto si Councilor Anopuesto sa maong hardware aron masuta ang maong pulisiya og magdemand og refund sa sobrang nabayad nini. Apan matud pa nakasinati kini og susamang rason sa dili pag-uli sa sobrang gibayad nga mao'y hinungdan nga gikompronta sa maong opisyal ang staff og cashier hangtod na uli ang maong sobrang gibayad nga salapi. Ang maong ngilad nga kasinatian mo'y nagtukmod sa mambabalaod sa syudad sa Mati nga dalhon sa ganghaan sa konseho sa syudad ang maong isyu tungod kay nagtuo kini nga tataw nga nakalapas ang maong gambalay sa Consumer Act of the Philippines o kon Republic Act number 7394. Gipasabot usab ni Councilor Anopuesto nga dili ang gamayng kantidad sa balor sa kulang nga materyales ang hinungdan sa iyang reaksyon apan ang baluganan nga sayop ang gihimo sa personahe sa maong hardware og nagtuo sab kini nga dili mahimo sa nasambit nga staff ang pagbalibad kaniya sa refund kung kini lamang ang magdesisyon apan posibleng maugayod kini ang ginapatumang pulisiya sa management o kung tag-iya sa maong hardware. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.